katotohanan sa kaawit. Maayong ato kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Angelica. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ngayon ka lang? Ano pa daw siyang kaagi ka ron? Mao kining usa ka babay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan nga Angelica. Unsa? Ikaw mo ay mo sakripisyo og trabaho sa layo para sa imong pamilya? Imong bana di ay? Ma, ipaunsa mo pa man na ako. Ang mura naman na siyang na-discourage nga manrabaho. Alangan masig mag-agad ko niya. Magutman ming tanan. Unya, musugot ka lang, ana, ha? Ma, kasado mi. Busasabton ko siya tungod og alang sa among mga anak. Mao na diha. Kay kung naminaw pa lang unta ka sa among tambag ni Papa nimo sa una, dili gyud unta maingon ana imong sitwasyon. Ma, nagsabot naman sad good me. Nga siya mo bantay sa mga bata. Ay, ambot ba, oy? Hangtod ka ron na wag yung ko'y salig anang bana nimo. Ma. Ma, anong adto man sad ka mo trabaho sa Davao? Layo man to. Nak, wa mo ko'y mahimo tungod kay adto man ko'y assign good. Unya, kami ra tulo ni Papa og Dudong mahibilin din sa ato. Murag anak gid nak. Kinahanglan man ko mangita og kwarta para nato. Kay kung dili ko ni buhaton, magutman gyud ta. Ugod sa may buot mo imong ipasabot, anak. Nawa ko'y ayo. Og ikaw ray may nagunahuna sa to pamilya mo ba? Wa ko'y gisulti ngayon ana Andrew. Lagi ba? Klaruha gyud na. Ug ayaw biya kalimot ha sa pagpadaog og kwarta kada buwan. Kaya ako ray bahalang mo budget sa mga gastuhanan din isbay. Ug ingon man mga panginahanglan sa mga bata. Ayaw ka balaka. Magpadadayon ko ninyo kung Manuel doon nami. Oh, mas maayo. Og nak, imong manghud ayo biya pasagdi ha? O, Ma. Bago di ka na-assign din, he? Oh, sa Cebu ko gikan. Maulagi. Nakadungog manggog ko nga maayo ko no kang ahente dito. Dagan ako no kag units nga na-dispose dito. Mao tingaling ani kag i-assign kay basin og makatabang kas branch din, he. Mao ba? Ako din si Rose. Ikaw? Angelica. Si Sir Brian ang among manager. Padung din eh. Oh, Angelica. Asam ka mo og dinner inig out na to? Wa pa ko mahibaw, sir. Kuyog lang na mo. Manglibre ko ninyo. Sige, sir. Okay, good. Panghipos na ng daan si mo mga gamit, ha? Apit naman sa daang 8. Okay, sir. Thank you sa treat, sir. Busog kayo, mi. Welcome. Thank you, sir. Welcome. Asam day ka mo pa uli, Angelica? Doon sa SM lang ng akong giabangan, sir. Mao ba? Ihatod na lang tika sa akong car. Ayaw na, Sir Brian, uy. Brian na lang, good? Ha? Kung iyata sa gawas, Brian na lang, okay? Sige, Brian.
anak. Maayo hinuon. Namay motor si Papa bag-o karon ma. Ha? Uwa man lagi siya musulti na ako. O, nagkuha kong kwarta sa imong gipada para down sa motor. Makatabang-tabang sa kunin mo eh. Nga nawa man ako ni mo ikonsultaan ni. Anay ba man kung di ka musugot? Andrew sad, uy. O niya ang binuwan, anak. Ay kabala ka, oy. Panikamutan ako nga makakita akong kwarta. Kanang kita na ako sa pagpamasayro, mo'y ako gihapak sa binuan, ani. Siguro abi agid ha. Kay nagdata para batas yuta ang gipatukuran ta sa tumbay. O lagi eh. Ay kabala ka, good. Kailangan mo na to. Oh, uy, Sir Brian, nakadi sa luyo? Ganiharak ako. Ningalig, wala ka makabantay kay naong kay kagihuna-una. Sorry, sir. Let's go out tonight? Ano sa man? Ha? Kung ma-short ang imong sweldo, inalaw niya ko. Pwede kong makapahuam ni mo kwarta. Pero, Brian, Ay ko balibaray ko. gikupta ni mong akong kamot. I like you, Angelica. Alat. Brian, minyo na ko. Ngano, ako. Dili. Brian, sorry. Pero dili na ko kaya. Angelica. Salamat sa paghatod nako dinhi sa boarding house. Munaog na ko. Si Mama. Hello, Ma? Na-high blood ko si mong bana. Unsa? Nga naman, Ma? Gibiyaan lang ang mga bata sa inyo. Maayo gani kay ni adto ko. Ha, kadaghan naman day ko nun ni buhatang Andrew matod pa sa imong anak nga babae. Unsa, Ma? Bisag kinsa na lang ko yung angkas nga babae anang imong bana, oy. Ma? Sige lang, Ma. Tawagan ako siya. Kapoy kay ko gigikan ko na masayro. Unsa naman in taon ka, Andrew, uy? Ikaw na lang gani mo akong gisaligan sa mga bata kay na ako slayo. Pero yano raman kini mong biya-biyaan ng mga bata? Ako masad silang giingnan nga manglak gyud sila. Nabuang na ka? Wa ni mo na ako na nga pila pa edad sa tong mga anak? Og niya pa ay. Bisag kinsa naman ako ni mga bayhanang imong pangkason sa motor. Taka na koy. Mga pasahero yung taon ako na Angelica. Naunsa maga? Tuo maga ng mga istorya oy. Ayaw bigit pag binuang na ko, Andrew, ha? Kay oras kay bawaan nako nga nakailaing babae, wa na gyud kay mapaabot nako. Dili tagit ka mapasaylo. Mupauli ka? Oh, sir. Kung pwede, ato ko ni mo i-assign o balik sa Cebu. Angelica. Way ayo akong bana, sir. Dili mahimo nga pasagdan ko lang ako mga anak dito. Angelica. Nanuman ko eh. Lain man ang kuba sa akong dughan. Nga doon ako sa ako.
Wala ba ko magpahibaw nila nga mauli ko ron? Kumusta na akong pamilya? Andrew? Angelica? Ayok ka! Oh, Angelica! Doon na kay babayo kita din sa bahay ka baga ni Bugnaw! Andrew? Ikaw, pahawa na yun din kung dili ka gustong upawante ka! O ikaw, hakutan ng daan mo mga sina o pahawa din Wa kay ayo! Unya unsa man. Dili na ka mo balik dito sa Davao? Dili na ma. Nagpa-assign kong balik din sa Adto. Maayo hinuunak. Aron sad makamonitor ka sa imong mga anak. Ayaw na paglaom sa imong bana kay wa na gyud kay makuha adto. Dili na to mausab. Dili na gyud ma. Good to see you again. Sir? Nasa day ka din Sir Brian? Yes. Pwede kang mag-istorya mo? Ha? Buwag na miss akong asawa. Doon na siya gipuli na. Unsa? Nakabalita sa kong buwag na sa gunamos ng ban. Brian, Angelica, nahibaw kong doon na sa kayo na pina ko. Libre naman dito ka karon. Ganun di man ako hatagan o chance na itong kawal. Brian, Andam kong mga mahal sa mga anak, Angelica. Panggaon ako sila nga, murag dito ako. Hatagi kong chance. Please. Brian. Bakit ngayon ka lang? Gihatagan ako og chance si Brian ug sa pagkakaron. Parehas ming duha nga naglihok para sa among annulment. Kay parehas naming duha nga minyo. Og kaluoy sa Ginoo, wa naman si pagsupak among isig ka Paris. Kay si Andrew, naa na may laing gikatipon. Og ang asawa po ni Brian, naa na sila ang gikarelasyon ug may umaabot na sa silang anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Angelica nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Bakit ngayon ka lang?